Sinong umaahon, tayo ba o sila? Mga ngiti nila habang nakalubog ka pa sa napuntang bulsa. Pinaghirapan kong mga barya, minumulto na ng mga pangako nyo. Hoy, makinig paminawan ng istorya gikan sa mga kabos. Sa among pagpaningkamot kamoy nagpahimulos. Daghang taon nagkalisod sa kapobre nagantos, pero kamo nga naglingkod mga wala mo'y pulos. Daghang multo nga proyekto kay inyo harang gipulsa. Ang kwarta sa mga tao sa inyo harang napunta kapaita. Kung ingon ani ang sistema mga kurakot nga naglingkod mga wala mo'y konsensya. Daghang tao ang nagantos sa inyo hang kahangol, kay inyo harang gipulsa ang budget sa flood control. Mga kontraktor na bulahan kalitangan na kwartahan nakapalit na og daghang milyon nga sakyanan. Atong nasod nagalisod sa utang wala kaimpas kay inyo hamang gikawat ang kwarta sa Pilipinas. Kamong mga kawatan nga naglingkod sa gobyerno unta mo hunong na mo paminawa ang katawang Pilipino.